Oh guys, mutabang lagi sa morning dyan. Magsamok-samok. Suka. Sus, very good. Nasa. Tibuok. Kuha na tibuok. Na. Bi, Kuha raw. kahit na. Really na kay, ay kung tinapol. Kaya pagkakaon ng fried chicken ba? Kira. Very good. Kuha na. Tabang Gi, din gi, na gi. siya. Oh, na. Gutdag yun. Na. Gutdag, paspasi. Okay. Morning Dante. Ano naman ka? Ha? Ano nga namang style ng hinigdaan ni mo? So, manahigdaan ni Dante, guys. Kasabaan na lang kay gahi ka jugo. Gahi o. Uy. Hindi mo ito kasada kay lisan ka. Kudug-kudug ka na halad to. Dihapit nung kaligse. Minsan na lang din ang maligsan ka. Ha? Minsan na lang maligsan ka, ha? Ito kasada, ha? Paminaw, di mo ito kasada. Okay, kitaan ka ni ate, hapit kaligse. Minsan na lang maligsan ka. Huwag yung naghatod ni Cristel. Minaw? Naminaw ba kay hapit na ba kaligse? Kita ka ganihang guwang-guwang tong ambulansya? Sakay ka sa ambulansya. Uy, paminaw. Sakay ka sa ambulansya. Maligsan ka. Madug, isakay ka sa ambulansya. Di na ka madugmok. Nga, kita na mabina ito na dugmok na mag irog giligsan. Bad na ha. Kudug sa kasada ha. Mahaw na. Siglit naman mong lisik ha. Yung siglit. Basta na mo aging ambulansya, muwang-muwang punis ili. Lo. O din iya guys, basta na yung ambulansya mo wang-wang din siya, wang-wang din siya. Hello. Ya pilpos Dante wang-wang. Sili dyan, basta na yung ambulansya mo wang-wang din siya, subo namin siya wang-wang. Ay mo pa rito atsara guys, gitilawan ilagang itsara. Ayan o. Anong masasabi mo, Boss Munching, sa atsara? Masarap. Masarap daw yung atsara. Salamat pala sa pagbili nyo. Yung sa kanya hindi niya binuksan, yung sa'yo lang yung binuksan niya. Hindi na kaya mabuksan yan. Si Punso yan yung ulamin niya. Kahit wala ng Pero masarap yan pag may masarap yan pag may pinirito. Hindi na maubos mo kayo. Marami na. Anong ulam mo, Espiridion? Hilaw nga. Chicken? Masarap yan pare sa chicken. Hala, ano ba yung niya, lagayan niya? So mga kasamahan to ni Papa Eddie guys, bumili sila ng atsara ko. So shout out ako ni Ims Journey Vlog. So kilala niya tong guys si Boss Munching. So salamat sa inyo. Gilabtan na po ni jagahang tanom guys na unang tapos ayan, paano ako makapaggawa nito Dante? Paglubi diri guys na gapatunga. Grabe sa gapakutod ko dito. Saan na ito pagtigpas na niya? Uy! Sama guys, nagpulog-pulog dito guys.
Yung karga ni mo? Ha? Niya sa siya gipaka? Gusto mo sa ilog ko. Ay, baba. Sabi mo, ay. Sabi mo lang, marumili ka. Marumili ka. Naglambing mo na sa nimo. Kasamok-samok guys, nagbunot kog lubi oh. Kasamok-samok na ako nagbunot dari ka. Kiat man ang dante oy. Mukha na ba na sa mamangit ra ba nga naon nimo? Ay, tiklod. Oh, tanaw mo, tabang sa bunot oh. Oh. Balo man ka mo bunot. Kiribunti oh, kiribunti oh. Kana. Na. Be, kay mo tabang maka sa bunot. Bunti. Buy, kay bubunot na siya. Bunti. Na. Be, Bra. bra. Kini. Kusga. Bra. Kana. Ay, wiri kay bol gina sa bunti. Bra. Bra. Na, ge. Tabang lagi siya, mo tabang lagi. Bra. Bra, kumanta. Wala pa makatangtang ko sa ay, layak ay. Kay gusto di sa mo tabang. Bra ay. Kaman makatangtang ko sa. Be, na. Kapit na. Oh, kana. Apit na. Inay. Na. Kana, bra. Bra. Na. Sus, very good, oy. Kusga. Ay, bra. Okay, itong tasag dito siya. Na, kabalo lagi sa mo bunot. Belum, mereka. Kalau makatabang po ka ba? Dili kasi nagkapautog ka diya. Na, bunot. Bra. Bunot, dali. Dili. So guys, matabang lagi sa mo ni dyan. Pagsamok-samok. Kusga. Sus, very good. Masa? Tibo. Kuha na tibo. Na. Bi, Basa raw ko. dali na kay ay kung tinapol. Kaya pagkaon ng fried chicken ba? Kana. Very good. Kuha na. Tabang Gi. na. Na. Lutdag yun. Na. Paspasi. Okay. Butaan ang danti kay. Ay. Ako mo magbunot guys tapos gusto magtabang siya. Yan oh, tinulungan niya ako magbunot oh. Ito oh, ayusin mo yan ganyan oh. Yan. Yan na. Ito na. Hinaway. Pakitang gilas raman di ay. Pakitang gilas raman di ay ka. Be. Man pa pwede. Mana. Mana. Na, karas na nga una ha. Sus. Kaya tabang-tabangon kay lagi. Yan, di ra ba dyan kaya. Mana kay gahulat ra ba ko? Di na kayo na premyo. Walo malagi Oh, ko. dali ba kay gahulat ko. Oh, dali ba. Oh, ako. Jual na mali ay madiliw ko. Oo, papaidi oh. Ikaw, tiwas. Bra. Bebe, kaya ba? Eh, Oh, kaya man. Sus, dua katiin. Busog do katiin. dalawang kamay, anak. Ayan. Oh. Na. Nguro ka ulo. Sus, gahi jud ay, gahi. Gahi jud ay, masugo man day ka. Ayan oh. Ang galing ni Dante guys oh. Dili ko matulin kay nag-ready kay ako ng ano. Ano, hapit na mo man no. Hina. Tapusin mo na yan. Bi, papaidi na lang magtapos ta. Tapusin papaidi. Be? Papaidi na lang. Aba. Na ba birahan na oh. Sige, ikaw tiwas sa Dante la. Oh. Tuwan ako ni Dante, ayan oh. Kay bawa lagi sa muhi mo bukuan guys. Ano ba yan? Hindi na pa lang ako magtagalog guys kasi nahihirapan ako sa kalisod. So nag-ready pala ako ng ano guys. Ng mga may mag-order na suman na muron. So guys, wala ako nagluto. Hindi ako nagluto ngayon dahil pinadami ko muna yung order para isang kaldero na yung lutuin ko. Kasi pilugi pag ano guys eh. Yung paunti-unti lang. Dapat maramihan.
Kagaya kahapon guys, tatlong salang kami. Kasi maliit yung ano ko. Gamay akong kaldero, gamay akong istiman. So mangita pa kong kaldero nga istiman nga daghan bag masud, 100 ka buok. 50 ka buok kana ba? Ang masud sa akong istiman guys kay kuan raman mga 30 ra may masud. Madun ng 100 piraso ba? Malagit dantiga, samok-samok na dari. Ready lang tag. Ang guys, ready tag bunot. Paano ako matapos dito magbunot? Taah. Iya ay. Ang taguhat yan ikaw samok-samok ka man ka. Lagay di. Lagay di. Baby, ang lagay di. Ha? Ipusa na lang, ipusa. Ipusa dito ko. Isang na buntan guys. Ang bunot kudaan kay ano hindi na ako pala magtagalog guys kasi hirap pala magtagalog. So ano isang gipang buntandaan guys kay ako nagluto karon og kuan kay ni order karon murag 30 ra ka piraso. Ja ganahan mo jud ko magluto guys kanang daghan ba kay usa ka kaldero na yung lutuon kay wala gito problema ko sa ang istiman kay ang masud 30 ra. Gamay ra ka jud to masud sa ang istiman manangita pa ko kaldero nga dake. Ja sa ako mag-post sa Facebook ba kay araraman kakuwang ka jog hang giluto kay daghan kan tunahan karon guys daghan pa ka jud ning message na nga magpaluto lagi ja mo lagi na lugi man ka jud magluto ra kog gagmay ra yang nanglan daghanan sila guys ja nagprepare na ko daan dani ga samok-samok libos dante manang magkuan gipasud na ni ko dato gipasarduan sa sud kay magsamok-samok lagi kay asa ko magtrabaho apil-apil kay gusto pug sistema mo trabaho. So ug tao pa lang siguro nas dante guys siguro gitabangan na siguro kun ni jag bunot sa lubi. So guys kay birthday man sa hang amo so galuto ko daning pizza ni Crystal Ann. Wala ba ipasalubong nimo? Yan na guys, nanghatod sa pikas kanang among merinda ni karon. So among gi-celebrate ag birthday na among amo nga nasa US. Happy birthday Ati Daday, amping diha sa US. Diyan na gisimot ni Maricel hang pisa nga giluto. So version ni Crystal ni guys, mo ni maninda ni Crystal sa eskwelahan ja. Para may hanang-hangaan nga among imirinda kay naman may bread dito sa bayan ja para lang hang giluto. So kanang matilawan nila karon guys sa unsay lasa daning version ni Crystal nga ijahang pisa. So may among mirinda karon ja. Happy birthday Ati Daday. Amo ni balagyan ang Kristen. Okay na siyang kuan. Pineapple lang yung butang lana ba. Nagkasaka-saka. Oh. Smile Danti. Smile. Kasaka-saka sa skuan guys. Kanang na. Nagkasaka-saka. Ang cute ni Danti ay. So guys, ga-request si Chris lugutan. So ano, malunggay to at saka lugbati, nilagyan ko ng gabi, kalabasa. So ang sarap na yan ng hapunan namin ngayon. Malunggay. So igura na siyang pabukawan guys kay hapkok running kuan. So naingan ni sa kulor guys kay nas jay kuan naay ka ng gabi na ang gabi na talong. Dili mga ano taday. Pingutan. Tay makazugo ka nugutan kay sige lang ibig kuan. Gapo nagsugba si Nikulog ka ng pork chop. Ja kuan. Ang parisan og sapsap kay kaana ba mo sapsap guys ana. Kami ka jud ni man ni paboritong Crystal nga sapsap. So among panihapon mao ni siya guys. Ja kani arlani adin din sa baw namong masustansyang utan. Guys,
Salamat sa mga pagkaon na mong patubangan na magkaroon. Salamat Lord sa mga kasya, sa mga dawat. Sa ngalan samahan, sa anak si Jesus Santo. Amen. Sap-sap. Wala na pong kuhan. Iwi na mami. Ito pong plain fish ba? Ano, sa kabukot ng itaguan. Hindi pa, ano ko, kutsara na ito. Ano kuhan? Paborito lang muna. Dahil ko giputos-putos nga kamuti guys. Kaya mawanihang pamahaw. Kaya mawanihang pang merinda. Kaya karon di ko mo kaon og rice. Mo kaon ni kong rice guys. Kanang kakaluwag. Wow, very good si Nicole guys. Kaya kaon nag-utan. Ha? Very good si Nicole guys. Kaya kaon nag-utan. Utawa magkatil. Tapos Crystal kay ano muna, diet na muna ko muna utan na lang yan. Sige. Wow, kalami sa mong utsan. Ang San Blanton, mga anta ka ng mamaramay mong paborito ni nilaw oy. No, kalami sa nilaw oy. Ladu. Patinuod lang din guys ang pinaka dabis nga pagkaon nilaw oy. So yung mga hindi mga marunong kumain nito ng malaw oy. Sa mga Tagalog, ano yun sa Tagalog eh? Sinigang upan. Dili. Ano yung pa? Daingding ito? Ding. Di na ito yung mga ano, Dalaginding. pagkain sa bataan, yung giningding. May ano siya guys, may bagoong, Dalaginding. In the beginning. may kata sa bagoong ba niya, mga gulay, sarap. Namit pa dito pa ka ng sap-sap. Ay, nag-request lagi special guys. Yung nalaman na. May mga iro. Lamig sa kaso, higop po sa bawang Bisaya guys. Paborito ni Christine. Kusog na dugo basta mga tanong sa mga Bisaya nga na. Kusog na dagahong hapon. Ngunit pinyarito pang tulingan. Ayan, palunggong na nga. Agat. Ito ko lang makakuha ng kaltulingan. Huwag yung nagat yung paidi dahil sa yung unos. Yung kay hangin. Nakado na. Kaamihan. Basig makita naman ka naman katuwa na ka sa kihor. Grabe doon na padpad na. Malalagat ba niya? Langutan sila kabagat. Kabagat na no? Kanaway. Kanaway. Ano siya ng kanaway ha? Kanaway, kanang hangin nga ping sulawod. Kanyang habagat. Hawagat. Paana ang hangin ang alon ba paana? Ang umihan paana. Dari ko naman itong gano'n paano yung tama. Ang kaday. Ladu. Nanay, wala na tingog. Sila na ginawa. Ay mukha hindi ko gamay kan unak be. Bawal. Kay basilong para Pwede nga mo matilagmat siya. tita. Tambal mo naman. Sige ngayon mo. Ate. Nakaluwag na. Wala mo sa green tea good. Ang nami po niya. Hindi nila, may sa kanay gatos mo nga. Bahala, Kasi guys, timplaang sila sa mga Pinamot panda. Hmm? Kasang panda. Si Panda. Parang ano mo? Panda nga. Dalawa. Magmukbang ko Ugma.